Pre, patay ganina ko nangita nimo. Ngano man? Hulap to ko nimo sundang atong dakong tiyan ba kay akong gamiton. Tigulang na lang ka? Hantod karon wa ka kapalit og sundang, magsalig gyapon kag pangulan. Grabe ka, pre, sa to ba di ka pahulan ako, pre? Ay kay ka. Di ka pahulan kay nga ka suko. Unsa lang ka nga? Uy, Pamix. Uy, uy. Naa kay sundang sa inyo kanang dakong tiyan. Oh, doon na. Ano man? Pwede mo gusto kong anak ugma. Uy, maglaba ko baboy dahil maglitson pag iko. Uy, ano ba na? Ba't ako? Oh, pagkutong right. Bawa? Oh. Tara, Pamix. Pre, pre. Ayaw pangulam sa pawits, kay layo kay kailang pawits. Parang ako dito, bago ko kay kong gibain, hay kay no. Karon pa man ka mo ingon ako nga ka Pamix. Wa man ka magsulti nga igutan dahil mo glitson. Ay na ako lahi ng tanan. Diya ka huwawa ka. Sorry, sorry. Talo. Kad malasa, igutan man ning litson. Pagkalamya ka nga lagi kay nakoy. Ay, nga. Perting hangalo.